Brother and sister, kumusta mga higala? Aniya na usab kita sa atong programa nga ang sulat sa kinabuhi. Lain na usab nga personahe ang nagpadalag sulat dinhi sa atuang sibyahanan. Ug matud pa diri sa iyang sulat, ato nang basahon. Dear brother, daghang kayong salamat sa imuhang programa tungod ni ana nakapadala kog sulat nga na kanimo. Og pwede man di ay ngang ang kaagi sa akong kinabuhi akong ma-share nga na kanimo, og pwede ba mangayo kog tambag. Mao ni akong kaagi sa kinabuhi, brother, basaha. Doon ako'y asawa, brother, o gibiyaan ko. Napulo mi katuig nag-uban og sulod sa napulo katuig nakakaplag kami duha ka anak. Babae og lalaki amo ang nahimong mga anak, brother. Sa bago pa lang kami nakasal, malipayon ang among pagpuyo. Walay kasamo, puro kalipay ang migidagayday. Midagan og upat ka tuig ang among relasyon, malipayon lang gihapon. Og dinhi tungod sa akong pagpaningkamot, brother, nabuntis kini. Og lipay kaayo ko, brother, kay mahimo na kong usa ka amahan. Mao to, brother, malipayon ni nag-uban sa amo ang gipuy-ang balay. Kaon, laag, istorya, puros kalipay among gibati, brother. Pila ray dagan sa tuig, brother, nagpito na may kabulan. Pito kabulan ay rather pito ka tuig. Wa ko nagdahom, brother, nga ang among panganay nga anak duha pa lang ka tuig mamanghuran na. Buntis na pud akong asawa, brother. Og gikalipay ko gihapon kini nga mga pangitabo, brother.
Wala madugay brother, mugawas na gyud ang bata. Og dinhi, duha na akong anak brother. Padayon ang pagdagan sa among relasyon nga malipayon brother. Ug samtang nag-isa ka tuig tong ikaduha na akong anak brother, nakigistorya sa ako ang akong asawa. Ug matud pa niya, tama na kuno ang among anak nga duha. Medyo naglibog ko kay kalit niya giprangkas ako ato nga istorya. Nagsiyam na mi katuig brothers sa pagpuyo ug panagkalipay. Ug sa siyam katuig brother, mas nitaas pa gyud ang katuigan sa amo ang pagpuyo. Samtang nagkadag ko among anak, nagkadugay pod ang amo ang pagpuyo. Brother, napulo nami katuig sa amuang relasyon. Nagkahinay-hinay nag-usab ang akong asawa ug duna ko'y laing gusto, daghan na siyag mga rason. Mao to brother akong gipanid-an. Kay nag-eskwela naman ang among duha ka anak, hatod sundo niya sa eskwelahan. Ako isip amahan, haligi ng tahanan, naningkamot ko nga mabuhi namo ang akong mga anak. Tungod kay pobre ko brother, usa lang ko ka junk shop boy. Buti bakal, singgit, bakal mo diha brother. Apan luyo sa mga kalisdanan sa kinabuhi brother, akong gipakita sa akong asawa ang tinud-anay nga suporta ug pagmahal. Og dinhi brother, mi pauli ko sa balay kay gabi ina ug ting-uli na gyud sa mga tao, mga dunay trabaho. Naana akong duha ka anak pero akong asawa wala. Gipangutanan ako ning mga bata, ingon sila milakaw daw. Ug ang gibilin nga istorya, nilakaw si mama ing na inyong papa. Pila istorya brother, wala sa kung una-una kung unsay ang gilakaw. Alas 9 sa gabi antak na sa oras brother, wa pa niabot akong misis. Alas 12 na brother, wa pa gihapon. Brother, kadlaw na, wala lang gihapon.
Wala ko na ni hapon kay maglungan mig panihapon naabtan kong kadlawon. Ay nako brother, buntag na. Wa gihapon akong asawa. Laktod ta brother, laktod. Isa na kasi manang milabay, walay ni pakita nga asawa. Midagan og isa ka bulan brother, wa gihapon. Mao to brother, problemado na ko. Ug dinhi brother, ang isa ka adlaw nga gigahin, adunay naabot nako nga istorya nga ako kunong asawa na ay kauban nga lalaki. Ug kini nga lalaki ang suod nako nga kumpare. Wala ko katuo brother, wa ko mituo dayon, nagulat ko og tamang ebidensya. So mo to brother, lain pa istorya. Ako yung ipanidaan. Brother, niuli sa mua ang babae nga akong asawa. Nangayog sorry kay niadto daw siya sa iyang mama, wala na nangid kay basig di nako sugtan. Brother, ingon siya nga mubalik ra ko dayon, igor ako nagpahibalo. Ug nalipat ko, wala na. Wala na pud nanangid sa pag-iyang paglakaw brother. Brother, ang akong suod nga kumpare mo'y akong gigamit nga instrumento or akong gigamit nga paghuna-huna ug gipangita nako akong kumpare kay bas hindi ay ug sila yung duha nagkuyog. Wala pod akong kumpare brother, panagsara na ako makitaan ug dugay na kung wa kakita niini. Brother, why laing nakita sa akong duha ka mata? Sa akong pagpangita, ako kining nakaplagan. Ang akong asawa ug ang akong kumpare nagkuyog. Kita sa akong duha ka mata brother, kita gyud sa akong duha ka mata. Brother, wa pay dagang istorya, wala na ang tanan. Gibutang nako sa kung una-una nga wala na gyud ang tanan. Brother, unsa may akong buhaton, wala ko kabalo kung unsa ang rason sa iyang pagbiya. Do na may anak duha ka buok. Wala ko na ko siya gibinuangan, wala na ko siya unsaa, gibuhat na ko ang tanan tungod kay gimahal na ko siya.
Brother, unsa may dapat na kong buhaton ani? Palihog tambagi ko, brother. Suwat magtatampo, pipito.